Karong mahal gyapon ang presyo sa produktong petrolyo. Nagmahal na sab ang asin sa Zamboanga City. Hinungdan nga nagmahal sab ang mga baligya nga bulad sa syudad. Gikan pa sa hulo sa Sulu ug bunggaw sa Tawi-Tawi ang mga bulad nga ginabaligya sa Zamboanga City busa tungod sa taas nga presyo sa lana. Nagmahal na sab ang mga baligya nga bulad sa syudad og 40 to 250 pesos matag kilo. Ang sulik gikan 180 pesos karon 250 pesos na kada kilo. Pusit nga pencil type gikan 650 pesos nahimo ng 800 pesos kada kilo. Pusit nga nakaable gikan 400 pesos karon 650 pesos na kada kilo. Bulinaw nga kanhi 280 pesos karon 350 pesos na. Danggit nga kanhi 500 pesos karon 680 pesos na ang kilo. Lapu-lapu 300 pesos kaniadto, 450 pesos na ang kilo karon. Moro-moro kanhi 160 pesos karon 200 pesos na ang kilo ug tamban tuloy nga 80 pesos ang kilo kaniadto karon 120 pesos na kada kilo. Misaka na sab ang presyo sa asin nga gikan 8 pesos karon 12 pesos na ang kilo. Hinoon nagpabilin sa 60 to 70 pesos ang kilo sa uyap. Busa ang mga negosyante sa bulad ug asin, wa say mahimo kun dili magpataas ilang presyo aron dunay kitaon. Kasi tumaas ang gasolina, tataas din ang quality ang daing. Kaya kahit pakunti-kunti lang, basta mayroon man lang madai-display sa pwesto namin kahit mahal. Kahit din kami, nabigla din kami sa taas ng isang sako binibili namin, bale 38 kilo, nagiging 300 na ngayon. Dati mura lang, ang standard niya talaga 180. Na ngayon biglang tumaas siya. Kala no choice kami, magbenta rin namin ng 12 peso isang kilo.